Formal nang gipaila-ila ang opisyal nga mga kandidata alang sa Hiyas sa Kadayawan 2026. Ani report ni John D. Esteban. Our Hiyas sa Kadayawan 2025 Queens. 11 katribo sa Davao City ang bida sa kasaulugan sa Kadayawan Festival. Matag tuig ginapahigayon ang Hiyas sa Kadayawan. Diin magtigi ang mga maanyag nga pambato sa matag tribo. Kagarihang buntag, opisyal na silang gipaila-ila sa media. Hiyas sa ata. And hiyas ng bagobot lata. Hiyas sa bagobot tagabawa. Hiyas sa matig salong. Hiyas sa uvo manovo. Hiyas sa bangsa iranun. Yang hiyas sa bangsa Kagan. Ang hiyas sa bangsa Maguindanon. A linguist degree holder. Hiyas sa bangsa Marano. Hiyas sa bangsa Sama. Inhiyas sa bangsa Tausu. Gitinaw nga dili kini beauty pageant apan pagpakita o pagpasigarbo kini sa 11 katribo sa ilahang nagkaraiyang kultura, tradisyon ug advokasya alang sa ilahang komunidad. Itong Hiyas this year, we launched the Kadayawan School Tour, Share Ko, Tribo Ko, where they visited 5 schools na. And we're planning that this activity is after ang Hiyas sa Kadayawan na pageant, kasi continue siya with these candidates. Ilang mga advocacy, separate advocacies as well, kanya-kanya man gid sila o gusto mo hatod for the community. So kita sa City Tourism or City Government of Davao, we want to support them. Gitubag usab sa City Tourism Operations Office ang isyu kalabot sa matud pa wala pagsubay sa requisitos o qualification sa usa ka kandidata. Actually, doing our right now with the executive committee, we're talking that one night discussion yun with the executive committee, and also not just discussion but we're also investigating it with yun. So we're taking it seriously. Ang gusto po namin syempre is we want to celebrate them. We want to celebrate women empowerment. You can accuse them or you can accuse anyone of anything, but please let's not reach a point that we harass them. Ang mamahimong hiyas sa Kadayawan 2026 makadawat og 200,000 pesos nga cash prize, 150,000 pesos sa hiyas sa paghiusa, samtang 100,000 pesos alang sa hiyas sa kalambuan. Kinsa kaha ang musunod nga hiyas? Kana mahibaw-an sa Coronation Night karong August 13, 2026 sa USEP Gymnasium and Cultural Center. Apan una na, magtigi pa sila sa cultural presentation karong Agosto 9 sa usa ka dakong mall sa Ecoland, ning syudad. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. John D. Esteban. 1 Mindanao.